Mga igsoon ko diha ni Kristo, kini nga ang pagsalig sa Dios hinaot nga magpabilin bisan og kita kusukusuhon sa mga bagyo, no? Storms. Unya kung mga problema mo sa gubang gihapon ta, no? Kung maproblema ta ug masakitan ta padayon gihapon sa pagkigugma ug ingon ana ang atong pagsalig sa Dios. Busa mga igsoon, ang atong Advent recollection karon mahitungod kini sa ato ang pagbalik-lantaw sa atong pagpangalagad sa simbahan, no? Isip katekista or lay liturgical ministers, no? So Advent, no? Hope, love, joy, and peace. Mao ni siya ang mga buot pasabot anang Advent threat, no? Nga mga kandila. And our theme for this evening's recollection is the virtue of waiting. No? Ang bertud sa pagpaabot. We focus our Advent recollection on the virtue of waiting. The season of Advent is the season of waiting. Ang pagpaabot ni kinsa man? Kinsa? Abi nagpabliyo. Kinsa? Kristo, no? Kristo, waiting for the Son of Man to be born. Kristo nga mataw, waiting for the second coming of Christ, ang pag-anhi ni Kristo. Waiting for the coming of Christ into our lives and unto our deaths, hantud sa kamatayon. Amen? Andam ba mong magpaabot ni Kristo? Bisag kutob ra mo sa waiting shed. Next. The season of Advent is the season of waiting. But the world today teaches us that we can have everything that we want instantly. Kabantay mo ang kalibutan? Instant atong gusto. Na instant coffee, 3-in-1. Instant noodles. Butang ininit lang, no? O ang kinabuhi po, instant na. Kabantay mo? Unya, nay technical problem la. Okay. Kanang mo inguntag, kapoy huwat. Kalas ug oras magsigi ug huwat. Makasapot magsigi ug huwat, etc. Nakarelate mo? Kanabi ito ang maghuwat ha? Sus, makasapot. Unya inikabot sa mong gihuwat, mag-smile-smile ni mo. Namia, mga anak ka, no? Sus, no? Makaingon ka, disara man ka. No? Unya, mungisin na laman po ka, no? Kaya arong di ka makakinta og away, no? Maunang kapuyan ta, maghuwat mo man dyan in nature nato, di ba? Kabantay mo? Unya, magsige, tag-tanaw, oras kanila, bang oras, og imuhang waton kinadugayan, mutuyok. No? Nakarelito, anak. Pero og kanang malingaw ka, ang oras, paspas kayo. Na-enjoy og istorya sa iyang uyab, no? Or na-enjoy sa pag suroy-suroy sa mall, no? Or sa pagmarites, no? Mo kilab ra gyud ning oras, no? The virtue of waiting in the life of service of the lay liturgical ministers and catechists, or in general na ni, no? The life of service of the LLM and catechist is an exercise of waiting and joyous anticipation of the coming of the Lord. Ang inyong kinabuhi, nagpaabot diha sa pag-abot ni Kristo. Your service in the church is a treasure in the church. Ang inyuhang pagpangalagad sa simbahan, usa na siya ka? Usam ng treasure. Bahandi. Ang bahandi nga dili makita. Ang bahandi nga di pud makawat. Apan magpabilin og magpadayon mulungtad hangtod sa kahangturan. Amen. Sahay bitaw kita og maguna-una tag bahandi lami magyutong bulawan, no? Bulawan, no? Nya kanang kuan kanang salapi, no? Treasure, pero ang pagkatinuod nga treasure kanang dili makutkot og anay, dili madugta, kanang madala nato hangtod sa angturan ug mao ni ang inyong pagpangalagad sa simbahan.
Hinuon dili lalim, di ba? Naatay makalali sa pagpangalagad, naatay dili makasinabot sa mga butang nga atong gidesisyonan, pero hunahunaan ninyo nga ang atong gipangalagaran ang Ginoo. Dili, no? Ang mga tao nga mudaot nato, no? Ginoo ang hunahunaa. Busa mga igsuon, God sees through your words and actions. Ang Ginoo nakakita sa inyong gibuhat. You are chosen from the multitude. Pinili kamo diha sa daghang mga tao. Mo nang magpasalamat mo kay usam mo sa mga pinili sa Dios. Mo ning misyon ni ninyo nga mangalagad sa simbahan ug sa Ginoo. And you are a gift from God. Regalo, no? Regalo. Unsa man ang regalo? Gasa. Unya kining gasa, ampingan. Ug kining gasa, puston. No? Puston arong ma-surprise ta, di ba? Kining gift nga kanang mag-Christmas bitaw ta, irap magyud siya arong sense of surprise ba? Ma-surprise ta. Apan kining inyong gift karon, wala na ta ma-surprise, no? Kay naa naman, pero ma-surprise ra ta sa pagpadayon sa pagpangalagad. Kay dinha naman mo tuhop ang grasya. Hinuon dili dayon-dayon mo gawas ang kanang gitawag ta gift, pero sa hinay-hinay sa pagpangalagad nimo sa simbahan imong madawat. Example ni ana kanang maayong panglawas. Imagine daghan untang gusto mag lay minister, katekista apan ang ilang lawas di kaya. Mauna nga ang gift dili lang kwarta. Posible nga maayong panglawas, maayong pamilya, nakasinabot mo sa inyong pamilya. Di ba? Ug uban pa. Your journey together not just as a church but also a family. So we are a family, no? Pamilya ta kitang tanan dinhi. Mao bitaw nang pari mo ingon og brothers and sisters in Christ, no? Unya kanang family, kung pamilya ta, dili ta magdinautay. Atong sabton ang matag usa sa lawom nga pamaagi. Kay nagkalain man tag ginikanan. Antay mo ang tao, way makaparihan nato. Unique ka. Walay ikaparihan nimo sa kalibutan. No? Walay pwedeng i-duplicate nimo. Mao bitaw nang kung di nakakapirma, thumb mark ang imong gamiton kay way kaparihan nimo thumb mark. Di ba? You are unique. However, we tend to forget that it is all about God. It is not about you. Always remember, ang pagpangalagad ninyo, dili tungod nimo, tungod ni, og alang kini para sa Ginoo. Amen? The length of service made us feel proud and we don't listen to our younger brothers and sisters in the ministry. Usahay, magkadugay siguro ta sa itong pagpangalagad, murag magkataas po siguro ang atong sungay. No? Tinuod ba yan no? Busa, anam-anamon po natog putol. No? Unya, maminaw po ta sa mga batanon nga mga nangalagat sa simbahan, kay na may mga kanang makatunan nato nila, ngawa nato makatunan kaniadto, kaning new generation. Di ba? Unya naman ni sila mga lingwahe. Kabantay mo anang inyong mga anak, na ay mga lingwahe nga di na mo kasabot. No? Unya, kana laba, kinahanglan natong masabtan aron makasabot ta nila sa ilang kalibutan. Ug di ta kasud nila, lisod. Mauna ang atong paningkamutan. And we are called to be open to the promptings of the Holy Spirit. Ang atong gisaligan ani Espiritu Santo. Ang nagtawag ninyo Espiritu Santo. Ang nagpili nako isipari Espiritu Santo, no? Bisag tuod na ako ay mga kakuwangan, bisag tuod ako na ay mga lapses, no, sa akong pagkapari. Dios gihapon ang nagtawag namo, no? Mao nang ayaw una nga ang pari, no? Perpekto. Di ba? Kay kitang tanan naning kamot man ni ana, kining gitawag og kaluwasan. At the end, ang Dios ra po'y mohukom nato. And to be patient and learn the virtue of waiting, ang pagpaabot. To share to others the gift we receive from God.
kanang magpaambita sa mga gasa nga atong nadawat sa atong kinabuhi. And to listen to our brothers and sisters in the ministry. Kanang maminaw ta. One time na ko experience no sa pag-eskwela na sa theology, dito mi anang mga handicap bitaw, mga unabled nga mga bata ba, kanang mongoloid, no? Unya kanang different kuan god deformities sa lawas. Unya lisura paminawon ning di makasulti Imong inuno ni imong dunggan di gyapon nga kasabot, pero ang importante ang imong presensya nga naminaw ka, dako na nag-impact nila. Mao pud na ang hagit nato kanang maminaw bitaw ta. Kay nindot kaayo og maminaw pud ta kay daghan tag makatunan ug masabtan nato ang tao kun maminaw ta. Unya gasa po ning pagpaminaw. Tendency nato magsigi tag yaw-yaw. Kabantay mo ana. Unya kung di ta maminaw, matabunan sa pagyaw-yaw, walay maayong panigingnan. Busa paminaw. And to be open for reconciliation if you have conflicts. Panahon ni sa pagpakig-uli kung doon na mo'y mga kasilo sa inyuhang kauban sa pagpangalaga diha sa simbahan. No? Aw tawhanon man tang tanan diri, mao ni ang challenge nato karon, no? Nga ato ang iuli kining panaghigalaay sa uban. And to share the joy of serving the church as a lay ministers, catechists, CWLs, etc. No? And to strengthen our relationship to Jesus, para gyud ni Jesus, para ni Kristo, mao nang maningkamo ta, no? Remember, the journey is as important as the destination. Ang journey nato karon mo ni importante kaysa asa ta padong, no? Kay kung magpabilin lang ta katong kanta nga still, magligon lang ta sa salig sa Dios, maka dulong lang gud pud ta sa atoang padungan, no? Kanang destination nga gitawag. And dili no point of reflections rani, no? Nining panahon sa Adbyento, unsa nga butang diha sa imong kaugalingon ang imong bag-ohon? Isip usa ka lay minister, katekista, CWL, unsa pa? Josephinian choir, ug uban pa, youth. Unsa man ang imong bag-ohon? Isip usa ka mga lagad, no? Diha sa simbahan, ug para mulambo ang imong pagpangalagad sa simbahan ug sa Ginoo, no? Kanang atoang kanabang bag-ohonon sa kinaiya siguro, no? Sa atoang attitude sa uban unsa man, no? Tung paglangtaw unsa man kamuray mo tubag niana, no? Bitbitan ninyo na nga pangutana, no? Wala pa mahuman ha, bisag nagtumog mahuman na manguli na tani. Wala pa, no? Okay pa mo? Ingna kuno imong tupad palihog be. Friend, mata pa ka. Kuhita. Oh, kana gitika og di mo mata. Gitika kay arong mo mata. Kay murag nay gapijong-pijong, kani bit punong gapijong-pijong kay nagpractice na pug kuno ni og kuan kanang kamatay. Mao na ngayon sa mo pagpijong-pijong, no? Kay matod pa sa professor namo sa una, mga estudyante mi, no? Moingon siya masakpan mi niya philosophy man siya, logic. Uy, natulog ka? Ayaw tigtulog-tulog kay ini kamatay nimo, daghana ini kamatay, no? Mao nang mata-mata. No, mao na, no? Welcome Advent Recollection, tayo yan, the virtue of waiting. Kita ang nagpaabot. Kumusta man ka? Ha? Kumusta? Unsa inyong itubag og pangutanon mo kumusta? Maayo. Usahay kay mutubag tag maayo bisag di gyud maayo. Murag napugos ra ba? Pero kasagaran maayo, no. Maayo gyud ang itubag para positive. Unya kung positive ka, maayo pud ang mobalik nimo. Kamantay mo ana. Kung sugdan nimog maayo, mo end ka og maayo. Pero og sugdan nimog dili maayo, mo end pog di maayo. Ingon ana ra gud pod.
nga na ka simple, no? Nganong himo na to complicated ang kinabuhi, no? Simple ra man unta. Kita ray maglisod-lisod usahay. Kabantay mo ana. No? Mao na, no? Kung pagkain kini, mag-imagine tag pagkaon. Mga abtik siguro nig imagination kay batan-on pa man kasagaran eh. Kung pagkain ang aking damdamin, Bisaya ang diction. Damdamin no ang akong pagbati. Kung pagkaon ang akong pagbati, unsa man ni ug ngano man. Bakit? Mangutana kuno kog usa diri be. Akong pangutanon og balik no, ang pangutana kung pagkain ang aking damdamin, ano ito at bakit? Sa Bisaya pa kung pagkaon ang akong pagbati, unsa man ni ug ngano man. Dinuguan ko no, ngano man. Maka-arthritis ko. Imagine na lang ninyo ning pangutanaha ug tubagapon ninyo personally ha. Unsa man nga pagkaon, siguro kay Christmas naman, naimutubag nga lechon, naimutubag nga saging, salad, macaroni, salad, no? Na siguro mo tubag nga humba. Unsa pa? Unsa may favorite ninyong pagkaon? Escabeche, no? Very good. Sweet and sour, uguban pa. Basta kay naan ang gitawag og only buffet. Pili-pili ka, uso na karon no? Recollection is a moment of unsa man. S stands for silence. Naghilom-hilom rani kay nahadlok man itudloon og pangutanon. Mao ni hilom kayo. Kini bitaw kuno pagkahilomon sa tao duha ray daan na, no? Kanang saya samot nagsa school, duha ray daan na nakasabot or wa nakasabot. Mao nang naghilom-hilom. Mao ito nagabantay mo ang teacher mo dool na atong naghilom-hilom, no? Ug pangutanon, no? Kung nakasabot ba nya magngana-ngana ra pod, no? So ayaw mo kumpiyansa, no? Pero kini kay recollection man paghilom-hilom mo. Unya basin og ning hilom mo kay nangatog na pod mo. Kay wa mo ganahi sa speaker. No? Sige, next. Thanksgiving. Pagpasalamat. Imagine, nag-pandemic na og 2 years nga lockdown. Unya, katong 2 years, wa ta nakahimo og recollection. Karon pa ta nakabalik. Unya, pasalamat po ko sa Dios kay sa pagbalik sa recollection, ako ang nakahatag. Unya, gikulbaan man po ko sa pagkatinuod. Pero, kaya man po, Ginoo, no? Mao nang pasalamat ta sa Dios kay nakaabot pa ta ni ining puntuha. Thanksgiving. Unya, magampo po ta nga di na unta bagyuhon. Kay katulabang bagyo mingsud pag December 16 jud. Unya, kay pagkahumag December 16, nga lupad mga parol, nga tumba ang Christmas tree, pagtanaw nimo dito, hurot pa pa. Wa na'y Pasko. Luya tanan, di ba? Ang environment lain, di ba? So wa ta naka-celebrate of Advent o Christmas. And then O stands for openness. Bukas abli. No? Importante ng ablita, no? Ablita sa isulti sa speaker bisag di ta ganahan. Ablita sa kana bitawng pagpaminaw sa tong kauban, no? Nya kana bitawng openness dagha grasya nga musud. Mutuo mo nang giingon sa mga karaan nga pangabli og bintana og kanang pultahan og maadlawan kay musud ng grasya. Ngun ana ba? Di ba? Kana bitong karaan nga moingon nga pangabli jud og pultahan, pangabli og bintana kay aron ang grasya musud. No? Unya kung kawatan musud disgrasya. Disgrasya. Mao nang openness. Next, prayer. So, unsa man ni siya in one word? Stop hunong sa. Hunong. Mao bitaw tong ganina ako mong gipahunong, gipakalma. Kay atong kalimtan sa atong mga problema. Unya, ato sa bang butangan ang Dios og luna sa atong kasing-kasing ug huna-huna kay panagsara man ni. Hunong sa ata sa atong trabaho, hunong sa ata sa atong mga panguna-una.
tagaan na to panahon higayon ang Dios nga musulod sa atong kasing-kasing. Mao ni kuwang nato kanang muhunong takariyo ug mamalandong. Kay busy lagi tag bantay sa apo nga badlungon, ini kadagan, madamag pa mo ingom tag mirese. No? Unsa pa kabisihan ninyo diha wala ko kay baho, no? Mao nang stop sa, no? Stop, look and listen. No? So, wa pa man gid mahuman ning pandemya, na ako'y pangutanan ninyo. Ako sa gitna ng pandemya, look around. Unsa man ang look around? Di na mo tuyok ha, look around. Paniid, look around. Maraming nagbago. Kabantay mo? No? Except sa dagway nato. Wa man ta nagpabikibelo mo nang wa mabago, no? Unya ano-ano ang nakita nating pagbabago? Unsa man ang inyong nakitaan nga pagbago kausaban? Unsa man? Example ko na be. Face mask. Kabantay mo wala ko nag face mask, no? Napoy uban nga nag face mask, no? Pero unsa man jud ang lawom nga nagpahipi nini kanang kabaguhan? Kabantay mo ang ato ang daily routine, ang ato ang mga presyo sa palaliton. Daghang epekto. Samot na sibuyas, no? Sos nag-trending og viral yun ni sibuyas, no? Kung mo regalo mo sibuyas ihatag kay kinamahalan, no? Inikaable niya muhilak siya sa kalipay kay sibuyas man. No, mahal kaayo, no? Daghang nagbago, no? Nya, nakabantay mo ang mga bata pudron na bago. Nya, ang nakahadlo kay dali raning gingon tag suicide ba? Suicidal tendency. Na-effect man gud ang kanang katong lockdown sa mental health. Na ato effect, wa lang nato mabantayi. Mao itaw tong inganlan og new normal bisag di gud normal, new normal. Unsa koy normal atong panahon na? Gihimo lang nga positive. Kaya araw nang atong paglantaw sa kinabuhi, positibo, mula hutay ta ba? Diba? Look inside. Unsa nang look inside? Di nga na ha. Look inside sa atong kaugalingon. Pangutana, maraming binago. Nabay gibago sa inyong kaugalingon pag pandemic? Naa ba? Wa. Usa sa high blood ko no nabago ang BP. No? Siguro kining look inside kining atong mga kinaiya. No? Attitude, ang ato ang mga kanabang unsa ning nasa kasing-kasing, no? And then tatlong bagay na itinuro ng COVID-19, hygiene. Unsa nang hygiene? Silingan ninyo. Hygiene, pagpanghinlo. Kabantay mo, sige, tagpanghunaw. Alcohol, manghunaw, alcohol. No? And then, napoy na bago, physical distancing. Pasalamat ta kay karon, pwede nang magtapad. No? Kuwang na lang, og mularga na ta, sibog-sibog lang, pikas-pikas, no? Kay manglarga na ta, no? And then, face mask. And look up, di nang mga na. Look up, di ni literal, no? Pagsabot, ani, kanang look up, tayo ay magpanibago. Kita unta ang instrumento nga mabago ang uban. Mao ni ang hagit nato. Ang atong kanabang gi-target, no? Gi-target sa atong kinabuhi. Kumusta ang ating naging ugnayan sa Dios? Kamusta man ang inyong relasyon sa Ginoo? Duol, kaayo kanunay, ilabi ng itong pag-pandemic, sigig ampo, kay mahadlok mga matay. Iiway unta sa COVID-19, no? Kaluoy sa Ginoo, naata karon diri nagtapok. Busa atong pakpaka ng Dios, nga kining grasyaha nga atong nadawat ang kinabuhi, no? Bililhon kaayo. Gaano tayo kadalas lumuhod, tumingala sa langit at nagdasal? Muluhod pa ba mo? Bisag ini kaluhod ninyo, di na mo kabarog. Nakasuway, bitaw ko, ana, no?
Abang natoy ko ba nahong pari ba, no? Nang luhod may genuflect kanang altar. Sus ka kay idara na lagi pagkaparia, no? Pagluhod di kay wala ka barog. Giunita na og gialsa, no? Moabot sa nang panahon nga di na ta kaluhod, no? Pero makasabot ra man pud ang Ginoo ana. Nakoy tip ninyo ha. Kanang musimba mo og di good pod kaya gyud sa inyong tuhod, ayaw lang pugsa. Pwede og magpabiling lang mo og barog. No? Kanang samot na og maidad-idaran lagi ta kay daghag uo, sakit nya makakaon bitaw og kanang sugyurik, no? Unya ini ka ugma kanang makakaon tag munggos ni ugma manghubag, agaroy, no? Barog na lang, no? Mao na gisulti sa mong professor, no? Kanang musimba ta unya natay kuan, hinuon na labaw ibang mga pari nga mga saba, no? Ug di ta muluhod-luhod. Kinsa man joke ra. Makasabot man ang Ginoo, no? Makasabot ang Ginoo, no? Community is nothing without unity. This is very beautiful, no? Kindly take note on this, no? Community is nothing without unity. Unity is nonsense without you. Therefore, you is important because unity in the community begins with you. Kasabot mo? Kuha ninyo? Basaha ko ninyo kusog bay palihog. Katong mga makabasa sa tubangan. Begins with you. No? Begins with me. No? So meaning to say, kung mawala ka, mabungkag ang community. Mao bitaw nang kung nailay minister bitaw nga di mo serve anang kuana, anang assignment niya, mabungkag man, moingon man hala di ba ko kamumukanta Father og salmo Father, giulbaan ko. No, kay di ko kamao nya. Kana bitaw importante jud ka, no? Kay kung mawala na galing ka, mabungkag man. No? Mo nang hunahunaa nga you are part of community. Kana bang imagine ng lingin, circle. Unya ka ng circle naa ka na apil, no? Unity. Unity starts with you and I. Tanawa ra gud ng word unity. You and I. No? Nobody but you. No? Unity, no? Starts with you and I. So magtinabangay ta. No? Di man ko ganahan ni mo Father, mutabang oy kay di man ka managad. Saon man na, no? Pero mao ni paningkamutan nato, di ba? Kay kitang tanan ning kamot man. No? Amen. Ipangkapoy na jud aguban. Iba't ibang pinagmulan, nagkakaisa at nagkakaunawaan para sa bagong simbahan. No? Lain-lain man ta o gigikanan, nagkayusa ta o nagkasinabot para sa atong simbahan sa dawis. No? Asagdi lang na sila Father kay sila may mga nahibaw ana Father. Asagdi lang na sila Father kay sila may mauna. Di ta magingunana. Magtinabangay ta. Kay kung ang tendency na god o mag-iyahay, gubot kayo, no? Unya ang luoy pod ang inyong simbahan, no? Unya kaming mga pari lumalabay labaya pod me, no? No, kitang tanan lumalabay man. Mo nang atong paningkamutan nga ma-preserve ang atong simbahan, not just the structure, but the church is also the people, the member of the church in Dawis. Kitang tanan mauni ang simbahan. Imagine, kaiba ka. You are unique. May sarili kang ganda. No? Ganda. Imagine, may sarili kang ganda, huwag kang magkumpara. Hanapin mo na lang saang ganda. Di ba? Naay mga uniqueness mo gudta. So, moingon na imong igsoon nga, gwapo lagi ka. Tinuod na. I-affirm. Kay naman tayo nindot nga aspeto nga dili lang dagway. Usahay kay physical manggudayon ang atong isa-associate o gwapo. Mo yung matatag, hala, gwapo lagi na siya. No?
Unya, what matters most is the attitude. Kay kini nga tong mga dagway, moabot ang panahon, mangunot ang tanan. Bisan pag ritukihon tang bikibelo, no? Ug kapila, no? Madugta ra pud tay ni kamatay, no? Maunang you are beautiful inside and out. Amen? Because we are all created by God, and God is beautiful, and God is good. Therefore, we are all beautiful and good. Kabantay mo, ana? No? Kana bang kinaiya nga nindot unta ang atong puy-an? Di nang kinaiya nga, batiag kinaiya. Kabantay mo, ana? I-associate dayon ang bati og nindot sa kinaiya. Life is 10% of what happens to you and 90% of how you react to it. Kanang mo reacta. Overreacting. Usa na sa makadaot nato. Na, mao na, no? If, no, A, B, C, D, blah, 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 equals 1, 2, 3, 4, 5, 6, then, knowledge, no? Knowledge and hard work, both are important, but fall just short of 100%. But attitude, 100%. Attitude, 100%. Kinaiyag yun, mag-matter. Mao niya nga atong i-nurture sa atong kinabuhi. Isip nangalagad sa simbahan. Kay kung kining attitude nato taas tag pride, no? Pride. Kay proud tas tong kaugalingon, di ta ka mao paubos, bagsak ta. It's up to you to find beauty in the ugliest days. Naani mo kung saan yung pagkakita ni inang nindot kaayo nga kasinatian sa pinakamaot nga kasinatian. Pwede man na may mga positibo kung butang sa kinabuhi nga nakuha nato diha sa negatibong kanang kasinatian, no? Mao bitaw nang usahay kanang mahagbong ta, maningkamot man ta nga magtuon, nakabantay mo na sa eskwelahan. Kung negative ang atong experience kay nahagbong ta, maningkamot ang magtuon. Naagyud nato ang tanan. Ug mangayo po tagtabang sa Dios nga maoy tag-iya nining tanan. Kay kita may gada sa tong kaugalingon, kita may mo desisyon. Di man kasuguon. Kabantay mo ana. Ang Dios mihatag lang og mga balaod, mga kanang pagtulunan para ang atong kinabuhi hapsay. Di man na para niya, para man na nato. Musumpaki lang ta tungod kay di man uyon sa atong gusto nga mahimo. Unya kanang atong usahay gusto di man na mo'y kabubuton sa Ginoo. Ang iya mang kabubuton may masunod. Desiderata, no? This is very beautiful also, no? If you compare yourself with others, you may become vain or bitter for always. There will be lesser or better person than yourself. Mo nang di ka mo compare. Kay mabitter kasi mong kinabuhi. Mabitter ta kung magsige tag kumpara sa uban. Ang nakaapan lang nato kay inaamang guning pagkamasinahon nato. Kung magpadayon ta ana, di ta maningkamot, magpabilin gyud tang pait no sa tong kinabuhi. Mao nang maningkamot and then try to be unique and try to do good. That is the challenge for us. Pambihira ka. They can imitate you but they can't duplicate you. Pwede kang sundugon pero dili ka makaproduce og pareha nimo. Kay unique man ka, no? Be the best version of yourself. No? Kanang himua nga ikaw ang pinaka-best nga version nga kanang imong kaugalingon, no? Dili nang copycat, no? Dili nang plagiarized nga butang, no? Kaisa ka, mahalaga kang bahagi, hindi mabigat na bagahe. Di ba? Imagine, mahalaga kang bahagi, hindi mabigat na bagahe. Playing of words, rane. No? Kana ba? Mahalaga kang bahagi, hindi mabigat na bagahe. Ang tendency po nato usahay kanang
kita po'y maghatag og baggages manggod. Kabantay mo og mo lupad mo sa Maynila or bisang asa. Ang gi-encourage yun sa uban, travel light. Nay wisdom behind. Ngano man, kung travel light kagaan, paspas. Unya dali ang imuhang pag kanang lakaw ba. Kay kung magbagahi kag daghan, sige man kag hapit-hapit sa X-ray machine, subayon sa guard, ug uban pa. Mao nang sa tong kinabuhi, travel light pud ta. Paningkamutan nato nga i-unload ang mga bagahe sa tong kasing-kasing, kaning mga kasuko, kining mga kahiubos, ug magbag-o ta. Atong paningkamutan ni kini diha sa pag-abot ni Kristo, pagpaabot niya. Map of my blessings, and this is your activity, no? Dili lang po ni siya karon, no? Karon kanang dad-a lang po ni didto sa inyo, no, nga activity. Count your blessings by tracing your life's journey from your childhood up to now. Assignment ninyo ha, pero di gud pod obliged nga mobalik mo og pass og submit sa inyong assignment nako, no? Di po ko kuan kanang di ko makata check ana, no, kay daghan po schedule. Kanang kindly count your blessings. Ini kauli inyo sa balay kanang di pa mo makatog pag hinuktok sa mo sa kanabitawng inyuhang kanang kaunsingan na ceiling ba. Kunya pamalandungi. Ipa kuno ng mga blessings sukad nga ikaw na mong hantod karon. Di may hap. Di may hap, so pamalandungi lang, no? You may draw, not yet please. You may draw it artistically or put a symbol in every blessing that you receive. Example, for the gift of life, you will represent it with plant. Kay ang plant, daghan magplantita ani siguro. Katong pag-pandemic bitaw, nag-uso man tong plantito. Diya daghang tanaman nga mga gipang-collect, no? Kung kanang life, pag-draw og plant, unya kanang plant nga imong gidrawing, a stone, no? Identify as many blessings as you can identify. Unya imuha nang i-frame siguro. No? Or imuhang ibutang sa imong table, no? Pag drawing, no? Be artistic, no? Kay baw mo sa pag himo og art, ma-express man nato ang atong kinatibukan. Mao bitaw ng mga artist, no? Lain ning artist og utok kay di nato masabtan usahay. But ang ilahang outlet kay katang ang tao manggod na ay lain-laing outlet sa kinabuhi. Mao bitaw ng uban magtanom ang outlet. Ang uban magpaint. Ang uban magbuhi og manok ng laki, no? Mao may outlet. So, kamo paningkamuti nga magpaint og unsa may symbol ninyo, no? Nay gitawag og totem, no? Totem symbol. And share your blessings, adayad sharing. Mag-sharing mo siguro sa imuhang kauban nga close nimo or kanang open ka niya, no? Di ka mag-iisa kung nakikiisa ka. Cannot be single, be ready to mingle. Again, cannot be single, be ready to mingle, be in a relationship. Pangutana, ikaw, Father, unsa man ka? No, be in a relationship. But this is not about a relationship, no, with the opposite sex. Relationship is kanang pwede ang relasyon nimo sa Ginoo. Kanang opposite sex kay naa pa na sa adolescent stage. Kanang mga MU, kabantay mo, hingagi man tang tanan, no? Kanang crush ba? Uyab-uyab. Ikaw, Father, hingagi ka na, Father? Pero, paningkamutan nato nga mo transcend ta, nga kining atong relationship, palawman nato ang relationship nato sa Dios. No? Nakuha ninyo? From being dire, mo transcend ang atong pagkatao sa mas higher form. Mauni ang Dios. Mao bitaw ng mga santos, unique sila. Kay nakatranscend man sila. Tao sila, pero ang ilang gugma taas. Kitang tanan ito ka santos. Hapanaan nato kung ato ang paningkamutan, no? Mao nang dili imposible nga kamo mahimong santos. Posible mo mahimong santos. Apanaan nato ang pagpaningkamot kung unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pag-asa ka, you are
Hope. Magbigay pag-asa, wag maging paasa. Nakuha ninyo? Magbigay pag-asa. Muhatag kag hope sa uban. Wag maging paasa. Ayaw paasa, kay masakitan rata. No? You are the now of God. Hindi ka for future use. Hindi ka savings na nakatago sa bangko. Hindi ka reserved for tomorrow. Ngayon na ang panahon mo. You are not reserved for tomorrow. Karon na, liho ka ang pagpangandam diha sa pagabot ni Kristo. Mao ni picture sa ako ang experience sa Mindoro, no? Mga mangyan. Mutungas mi og almost 3 hours para lang makaadto sa ilahang kapilya nga ginama sa kahoy ug ang atop lubi, lukay sa lubi. Unya, di ko ka-imagine sa akong experience sa una kay siguro makaingon po ko nga ang tanan grasya jud, no? Bisan og kana laging giingon ta og pinakadili maayong kasinatian. Nakapadayon yapon ko. Unya, ang ikadlukan gyud naho ato kay kusog po dito ng mga NPA. Nya mutungas bitaw mig bukid kay magdami og sardinas, magdami og mga sanina para sa mga mangyan. Are you familiar with mangyans? Kanang mga tribo nga manggibahag. Lahi ng Igorot. Mangyan is from Mindoro. No? Unya kining mga mangyan, lain po ni sila kultura, lain po sila og dialect. So mag-adjust ka kay you are entering a community. Dili nimo parihas. Unya didto god kay meaning to say kanang ang ilang sinuluban primitive. So ang mga baji makita ng tutoy. No? Oh, tinuod, no? Tinuod yun, no? I-test jud ta, no? Oo na, makita ng tutoy, ang mga laki makita po ng dire, no? Kay G-string man. But do not underestimate. Kay naa sila yung mga pagtulunan nga imong makuha. Ngawa nato matuwa sa eskwelahan. Dili nato matawag nga educated kadtong nang eskwela sa eskwelahan. Even ang mga mangyan, naa sila yung mga virtues nga angay natong makatunan. Naa sila itudlo. Number 1, ana kanang pag-respect sa nature. Kita kay wa man na nato, gani ng mga bata sa eskwelahan, magsigig labay basura bisag at. Kabantay mo ana. Sila very simple but makakita jud ka Ginoo nila. Usahay bitaw nakaingon ko ba nga magpasalamat ko sa Ginoo kay nakasinati ko ato ba bisag dili lalim. Unya dili ko ka imagine kay gibutang po ko og bala uban. Meaning to say, ako ra usa, ako ra ang mudungag, ako ra ang magluto sa sudan, ako ra ang maglabas sa sanina, walay washing machine. Unya kauson tong tubig sa tabay. Aba puso, kay ba ko ana. Unya kanang malipay ko og matagaan ko og kanang saging. No? Saging kay ako man tong dungagon, nya dugay madawat man ni saging og imo lang ibitay. Mo to yung parisan og ginamos og buwad. Unya kanang buwad, prituhon na ho or isugba sa baga man, baga. Kay ang kalan didto uling ang gamit. So, mo na mga kasinat. Pasalamat lang po ko sa Ginoo kay naligon ko, no? Na-train po ko. Kay katong panahon na layo ko sa pamilya, posibleng mamatay ko, posibleng nga masakit ko. Kay ditong lugara na ay mga sakit nga kanabang managko ng tiil kay mapaakan bitaw og elephantiasis. I don't know what is that kanang bitang disease, no? Kanang suwayan jud ta ba, no? Mao nang ligono nato ang atong pagtuo sa Dios bisan og daghan ta og kasakit, no? Daghan ta og kanang kalisod, no? Unya kining pakikitungo sa kapwa jud importante. Huwag mong ikakahon ang isang tao maging patas, bigyan ang bawat isa ng pagkakataong magpakilala ng sarili. Ayaw i-box ang tao. Tagay siya opportunity, chance nga maka-open siyang kaugalingon. Sa seminaryo nami kanang gitawag og healing of the inner child.
Kana bang among balikan tong mga kasinatian namo sa pagkabata, kay naman din ni-impact kung unsa ta karon. Kunya once nga matreat tong imong kasinatian sa bata pa ka, makasabot ka sa imong kaugalingon. Makaingon ka, mao di ay ngani ko. Huwag ipagpilitan, ayaw ipamugos. Igalang ang paniniwala ng bawat isa. Matuto sa kaalaman ng iba. No? Respect one another. Ayaw ipamugos. Irespeto siya. Makiisa, be present, be a present. Regalo ka sa imong isikataw, sa imuhang kauban sa simbahan. And be a joyful presence. Joyful. Kung saan ang joyful? Magsadya, no? Malipayon nga presensya sa uban. Di kayo makakita tanimo, mag-ikis na kilay, goy, ito na pod. Di ka kita, ito na, nagpabadlong na pod. Makaguba og adlaw, no? Naala ba na nato nga tendency kanang toxic personality? Nya, mao na itong paningkamutan nga mabago in this season of Advent ang pagpangandam diya sa pag-abot ni Kristo. Pray with them, iampo sila. Lead them to Jesus. Maura man ay sikreto. Iampo ng imong kontra, di ba kay tingalang ka anak, mabago na. No? Sahay manggudta, kanang tungod sa tong garbo, iyahay lang po tao ka na bang pasakitay, no? Apan kung ato lang iampo sa hilom, ma-achieve man yung gitawag nato og joyful presence, no? And then lead them to Jesus. Atoa silang i-guide ngadto ni Jesus, dili sa tong kaugalingon, kay kung ang kaugalingon lagi tanawon, failure, bagsak, kay kanabang egoistic personality. Simon Freud, no? Ego. Naman ay gitawag og ego, super ego. So that's all. I hope you learned something from my simple presentation. Muramag nag-ikis ang uban. Ang kilay. Naba mo'y nakatunan? Busa atong pakpakan ng Diyos, no? Ang atong patron pod, si Mama Mary, kay maumini atong kanang gipaningkamutan, nga maduol niya, nga malamdagan ta. I'm just an instrument of God, no? Kaming mga pari, makasasala. Kaming mga pari, masayop, no? Ako mong tagaan og analogy. Kaming mga pari, muramig silhig. Bisag unsang klaseng silhig. Lanot or gungi. Pero hugaw ang silhig, di ba? Kay isilhig nimo og ad, taig baboy. Isilhig nimo og iti sa manok. Isilhig nimo og nga hugaw, apan makahinlo. Ngana pod bing mga pari. Di ba? Mao nang padayon ta sa itong pagpangalaga and lead them to Jesus. Mao ra ni sekreto sa tanan. Kay ato mang gipaabot si Jesus ini nga atong gihimo karon nga Advent recollection. Amen. Busa mga